Ayo. Unsa yato? Miss, kanang pwede mong utana. Unsa ni lugar diri? Mo ni ang Baryo Balbal. Ngano na abot mo dire? Hala pre, balbal. Nga o, nagtao pre. Tarong mo pre. Pre, uhaw naman kay pre. May kay naa mo, kay gigutom na mi. Tay sabi. Kung nagbalik-balik ang kita ni ba? Bitaw no, kalima na ta nagbalik ining kahuyan ni ba? Unsaan niya to ni bay? Pero ingon pa sa kululo sa una, kinanglan ta magbalik brief. Unya, wa mong kay brief ani. Imong itlog na libali ha. Hamukan nyo paroy. Sige mamukan dre, gayaga. Makulbaan na biya ko dre. Ses, talawan po kayo. Sinina ra siguro tong balihon oy. Sige, may paibalihon na lang nato. Tay sabi. Murag mao manggihapon ni. Nadi na dyan ni maayo ba? Ato to sunanta. Analay na oy. Maura manggihapon ni. Mato daw ta dito sa awan ba? Nah, mas maayo pa. Tasa. Huwag din nagaso. Na may balay o, mangutana ka ta diha. Nah, ipay mo itaan ta diya. Pre, buka po ng balaya, uy. Ayo. Unsa yato? Miss, kanang pwede mong utana. Unsa ni lugar diri? Mo ni ang Baryo Balbal. Ngano na abot mo dire? Hala pre, balbal. Nga o, nagtao pre. Tarong mo pre. Pre, uhaw naman kay pre. Kanang te. Nanay tubig te. Paghulat mo. Ay, salamat pre, kainom na yung tubig pre. Usbon ko, kinsay giuhaw ninyo. Pre, tubig raman to akong gipangayo nga nung mura man nagdugo. Imna ninyo ni, kung gusto pa ninyo kauli. Ikaw manggod ani ba? Di unta ta mga hoy unta dire. Ano saman, imna na. Pre, bawal ko ani. Atay pre, mura magdugo pre. Simuta daw. Langsa man kay pre. Ikaw rin inom pre, kay marag ikaw rin mag-iuhaw. Kung saman, imna na. Yara ma'am, salamat. Di na ni Mayo. Muli ta. May kay naa mo, kay gigutom na mi. Ikaw manggod. Samukan mo pre oy. Ikaw manggod. Tay sabi, anong mahadlokan mo? Tanawar kung nang pre, oh, hadlo kay purma. Nganong nagibot-ibot man ka sa imong gidala nga sunda. Wa ko mahadlok ni ana. Mana dyan yung balbal. Pre, nakaihik og dugo. Kulam na dyan ni. Mga anak, andaman ninyong kaldero kay natay lapuaan tulo ka baboy. Taysa! Nayo kasyon! Sige pa. Ay mo kadlok! Naunang ako! Bisag asa mo moadto, masundan ta mo. Eksama pre. Mata imong mata, harap sila sa paligid.